Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 14 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, amahan og anak na sapnan nga naggamit og ginadaling droga. LGU Iligan giorganisar ang distribution sa EICS alang sa 10,000 ka mga mag-uma og mga mananagat. Korte Suprema nagpahigayon og bag-ong patakaran alang sa mga indigent nga persons deprived of liberty nga dili makapiyansa. Kamara nakaandam na nga ipailalom sa briefing ang mga senador aron mapahupay ang kabalaka sa planong pag-amendar sa Rice Tarification Law. Pilipinas anaa sa mihinay na nga yugto sa El Nino phenomenon nga gilaumang matapos sa bulan sa Hunyo. National Security Council gipasiguro sa mga otoridad nga walay reclamation nga mahitabo sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Sa gawas sa nasod, AstraZeneca, undango na ang paghimo og mga COVID vaccines. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong miyembro sa Finnish Parliament nagatubang og kaso sa korte mahitungod sa hate speech. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, gibalhog sa bilangguan ang usa ka lalaki ug ang iyang anak human nasapnan sa kapulisan nga naggamit og ginadaling droga sa Zone 2, Salsos Compound, Barangay San Miguel. Na-recover sa ilang posisyon ang usa ka gamayng pakete nga inablihan na usa ka aluminum foil strip nga aduna pay residue og tulo ka mga disposable lighters. Giangkon sa mga suspek nga ila ang nakuha nga droga, sumala pa sa kapulisan dakong tabang kanila ang impormasyon gikan sa publiko. Andam ang mga tinugyanan sa balaod ning dakbayan sa Iligan nga pagtubag sa mga sumbong og suportado sila sa LGU Iligan sa ilang operasyon. Nangulo ang LGU Iligan sa pag-organisar sa pagpangandam sa seremonya sa paghatag og assistance to individuals in crisis situations, EICS. Benepisaryo sa assistance ang napulo kalibo ka mga mag-uma o mga mananagat sa Iligan nga naapektuhan sa panginabuhian sa pandemya og El Nino. Gipahigayon ang consolidation meeting diin gihisgutan ang paghatag og seguridad sa mga motambong o pagpahigayon sa hapsay nga programa. Sa kauluhan, nagpahigayon ang Korte Suprema og mga bagong patakaran alang sa pagbuhi sa mga persons deprived of liberty nga walay kaya nga magbayad og 10,000 pesos nga piyansa. Sa pagbisita ni Associate Justice Maria Filomena Saint sa PDL sa Cebu City Jail Female Dormitory, gisulti nini nga kun usa ka indigent ang gitugutang makapiyansa sa iyang kaso o wala kini kaya sa pagbayad, pagatan-awon usab sumala pa sa hukmanan ang kahimtang sa PDL sama sa edad, nature sa kaso, kon siya ba ang first offender, buntis, usa ka inahan nga nagatiman pa og gamay nga mga anak, o kon kini ba ang breadwinner sa pamilya. Pipila lamang ang mga nalakbitan sa mga ikonsiderar sa hukmanan nga imbes nga bilangguon ang akusado ang mahimo na kining gawas nun, samtang padayon usab nga gihusay ang kaso. Kini ang adunay kalabutan usab sa gipagawas nga kamanduan sa Department of Justice niadtong nakalabay nga tuig nga pagpaubos sa kantidad sa piyansa nga 10,000 pesos aron matubag ang problema sa pagkahuot sa bilangguan sa nasod nga Pilipinon.
Siguro sa House of Representatives nga andam silang ipailalom sa briefing ang mga senador aron mahupay ang ilang mga kabalaka mahitungod sa balaodnong nga pag-amendar sa Rice Tarification Law. Sumala pa kang House Committee on Agriculture and Food Chairman on Quezon Representative Mark Enverga nga ilahang nasabtan sumala pa ang agam-agam sa Senado lakip si Senadora Cynthia Villar mahitungod sa mga isyong ikalambigitan sa National Food Authority. Apan na malabyan ra kini sa pagpatinaw o dialogo aron maplansa ang disagreeing provisions. Kumpiyansa usab ang kongresista nga sa tabang ni House Speaker Martin Romualdez og bisan sa Presidential Legislative Liaison Office ang pinagi sa maayong pagsinultihay sa RTL amendments. Gihatagan og katinawan ni Enverga nga bugtong ang National Food Authority ang eksperto sa monitoring o registration sa mga bodega sa bugas ingon man sa pagpakanaog sa presyo nini sa merkado. Nagbutang og sumala pa og safeguard measures ang Kamara lakip ang pagsigurong last resort na lang ang pag-import og bugas. Mioyon usab si Enverga sa pamahayag ni Villar nga mahinungdanon nga mapasar ang Agricultural Economic Sabotage Law aron nga mapugan nga mapahimuslan ang mga mag-uma og mga konsumante sa mga middle og traders. Apan aron nga mamahimong mapuslanon kining kinahanglan nga mahingpit ng balaod ang amendar sa Rice Tarification Law aron sa ingon niya na mapakusgan ang mandato sa National Food Authority tungod kay kulang kini sa nasong stabilization functions. Kasamtangang ana-ana sa hinay nga yugto na ang El Nino phenomenon sa Pilipinas nga gilauma nga mahuman sa bulan sa Hunyo sumala pa sa DOST. Sigon pa kang weather specialist binison na Istariha, gilauma nga makabalik na sa normal o neutral ang temperatura sa nasod. Pagpatinaw pa ni Istariha nga mamahimo nga mulungtad pa ang kulang nga ulan hangtod sa sunod nga bulan tungod sa gitawag nga lag effect sa naasong weather phenomenon. Samtang base usab sa Climatology Division, posibleng makaapekto karong bulana sa isa o duha ka bagyo sa nasod karong bulana sa Mayo. Aduna sumala pa niya gibantayan karon nga naporma nga panganod sa may Pacific Ocean o wala gisalikway ang posibilidad nga maumol kini isip low pressure area. Kuno galing man adunay bagyo, mamahimo nga matagamtaman kini sa ikatulo o katapusang semana ning bulana sa Mayo. Pasiguro ni National Security Council Secretary Eduardo Anyo sa Philippine Coast Guard og armadong kusog sa Pilipinas nga walay bisan unsa mang reclamation activities ang mahitabo sa Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Kung nabalaka sumala pang National Security Council o NSC sa posibleng pagsulay na usab og reclamation activities sa China sa Escoda o Sabina Shoal. Gipadayag ni NSC Assistant Director General Undersecretary Jonathan Malaya nga pahugta na ang puwersa sa gobyerno nga magbantay og surveillance sa lugar. Kauban usab ang uban pang teritoryo sa nasod sama sa Sandy Cays 1, 2 ug 3. Sumala pa kang Malaya sa ilalom sa arbitral ruling. Mandato sa nasod nga siguraduhong mapugngan ang bisan unsang pagsulay o pagmugna og pinakabag-ong isla nga ubang mga nasod sama sa China sa mga lugar nga sakop sa teritoryo sa Pilipinas. Busa mag-deploy sumala pa niya og mas daghan pang assets ang kagamhanan sa nasoding mga lugar nga kini aron magpatrolya o magpahigayon og maritime patrol operation. Gipamugos pa ni Malaya nga walay laing magbantay sa mga naasong lugar kundili kita ra gihapon. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gi-anunsyo sa kompanya nga AstraZeneca nga undangon na ang nasoding kompanya ang paghimo og mga COVID vaccines. Kini gihimo sa kompanya human na pamatud-ang dili kini epektibo nga bakuna batok sa mga bag-o nga COVID variants. Ang nasoding plano nga undangon ang paggamit sa AstraZeneca isip isa sa mga bakuna sa COVID gikan sa nag-una nga desisyon sa Europe Medicines Agency. O
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, adunay mga miyembro sa Finnish Parliament ang nagatubang og kaso sa korte human nga sila giakusahan og hate speech. Ang naa mga kaso nga gipasangil ngadto kanila adunay kalabutan mahitungod sa pagkonsidera nila sa buot pasabot sa sexuality o gender nga ana sa nasulat sa Biblia. Ang naasong mga ministro gikasuhan sa lahi nga pamaagi sa ubang mga miyembro sa LGBT community human nga ilahang nasilo ang pagbati kanila sa kasamtangan. Padayon gihapon ang nagatubang ang naasoy mga ministro sa ilahang mga kaso sa korte. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies para makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kilat og pagpanalugdog epekto sa easterlies. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magikan sa silangan ngadto sa silangang bahing direksyon og ang kadagatan hapsay ngadto nas kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:29 ug mosawop unya sa alas 6:16 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og muingon, mayong buntag, Iligan.